Hala, turas dudong pawiks oh. Tara, atong doolon. Tara. Dudong pawiks! Tara na, bitra sa'yo pa ba? Ha? Sayo ha po ninyo, mga bo, pamangko. Tara na. Ako na ramo dito kay mga bo pa ko, musunod ako dito Idudong pawiks, maguna miha, sunod ha, kay mamalit sa mi biskwit. Sige. Lagi, musunod lagi ko. Muabay na po to sila ba? Maria, nga ni mong mama nga musulong sa Dudong Pawiks karon diri niya siya ang kalabanon. Ako nang giingnan Claire, kung ready na siya. Masulayan din ang Dudong Pawiks ang pagka 5 times MVP ni mama. Uy, na naman na sinusyog si BT oh. Oh, wala man lagi si Dudong Pawiks na kauban ninyo. Asa naman? Relax lang mo. Kay nangabo pa. Taungan lang miniya. Mao ba? Balita na kung gusto mo daw kalabanon ni Dudong Pawiks ang akong mama. Asa man mo nakasagap anong balita ah? Ako! Kaya nadungan ako tanan niyo pang istorya kagahapon. Kagi paniidan ta mo. Di paniran. Asa man daw may dapit ng istorya? Ay, nasigdalang istorya niya, Biti. Wa ka kita? Itago ko sa akong punuan sa mga gani. Unsa man ako makakita at lira itago man day ka. Walay daghang istorya. Andam na ba mo sa inyong kapitihan karong adlaw? Pabuto na to si Dudong Pawiks. Mailhan man ni Ron. Nakalimot pa ka, Maria. Nakaduha na kagitilin niya. Magdali ko. Kaya nagpaabot na to si Lucio, si Binti Ila Maria ba? Uy! Huwag mo din yung bomba. Saan ko meron? Ay, tama. Dito na lang ko Ila Maria mga bu. Uy! Nagdula-dula sila. Oh! Hala! Si Dudong Pawiks, oh! Dudong Pawiks! Gusto man ay mong ibuhat diha! Dali na! Pagtuon ko dito. Mapit sa ako kadali. Dudong Pawiks! Ibutang sa na imong balde diha! Nako'y nadungog istorya ba? Balita na ako, gusto man daw nimo kalabanon ng akong mama. Gusto ganin ako kalabano, no? Mao ba? Ma! Nana si Dudong Pawiks, ma! Ala, naka-up and down man sinang Marvin. Sigurado na! Andam na kay akong mama Dudong Pawiks. Dudong pawiks, unsa man yung naabot nga istorya sa kuha nga gusto man dako nimong kalabanon. Nang, kung kinsa may nagbalita ana si Muha. Tinuod ka na. Dudong pawiks, idol! Ma! Mauna ni ang panahon nga makabalus ko kay Dudong Pawiks. Unya Dudong pawiks, sugdan na nato. Kay kondisyon kay ko. Sige nang, sugdan na nato. Wala man din ako nadala ang ako ang dagol. Oh, naunsa man ang dagway ni mo Dudong Pawiks. Mura man lagi kag ikulbaan. Na, kung saan ka ha? Ay tama, ako sanang ihatod ang ako ang kinabo. Inuna ko na mubalik ko dayon. Kay kuhaon ako ang ako ang dagol. Naunsa man ka Dudong Pawiks. Unsa man, nahadlok na ka sa akong mama. Ina Dudong pawiks, sugdi na kay lima ka biskwit ang among abay sa imuha ron. Sige na. Maria, wala ko nahadlok ug wala ko ni agig ka kuyaw. Ako sa nihatod akong kinabo, kay basig mabunalan ko ni Papa ron ba? Pasangil. Sige pagdali kay paabutan ka na mo. Sige nang, kay mo balik ko dayon. Suuton na nako niyang ako ang dagon. Karon ka ng Marvin. Mahay aguman na yun nimo ang imong kapildihan.